Lain na sad nga itong putahe karon nga itong pagalutoon mga amigo. Pag ukam na to sa rep mga amigo, awa man tayo lain nakita mga amigo. Ini mang karne sa baboy ihas mga amigo. Ug niya say karot mga amigo. Buhay pagduduhag. Takang atong kahada amigo. Ug atong gibuo ang ahos amigo. Nagisagula na to og sagula to og luya mga amigo nga gitagtag ginagbay para malasa mga amigo. Pagkatatawa amigo, akong giyog maayo ng kahad amigo kay basig unsa para matangtang ng mga daotang spiral da amigo og gibubo na ko ang dahon sa tuba-tuba amigo. Gibubo po na ho ang sinadtad nga haligi sa among bahay amigo. May giyo pa na ako amigo mga amigo. Way daghang istorya amigo. Ato ang gi payo kay mga ado diha para matunay din mga ilahang mga lasa ng mga unsay na ang lasa ng katinadtad ato nga haligi. Karon tataod mga amigo. Ato kining ilunod samtang kayo kay ta. Maayo pa itong paghamutang na amigo kay pagtatawa okay na to. Okay bud kayo atong resulta na mga amigo. Kaya pag way lang alangan amigo atong inaning ilunod. Lunod atong ang daman tayo salin nga julin na mga amigo ato kanang gi tad mga amigo. Salin lang itong julin na mga amigo katong eskwela pa ta. Kinalaging eskwela ta sa una elementarya mga amigo nga magduduha ang tag julin. Nakasobra man ta. Sa apa wa may laing mabuhat mga amigo. Di naman ta makabalik og eskwela. Ato wala lang nilutog sagol na mga amigo. Maayo pong pagkalutuan mga amigo kay timing po kayo mga amigo ba nga mao niya na kanahunaan nga kuan recipe. Pagpainit ako sa kaha, ana ako akong gilunodan og mga bahas na amigo. Nag-ayag og bahas nga to sa sapa og ako nang mao akong gibutangan diha. Pag humag-ayag gibubo diha gibutangan og karot. Karot na amigo para color sa mga luto ba. Unsa pa ilaing dugayan nga unsa so sa tong utok. Ato apo nang butangan diha sama sa ato ang pagmamahal amigo ba sa mahal sa kining mahal nga hinugma sa atong trabaho butangan po nato pagmamahal sama raguna sa ato ang mga trabaho amigo ug wa kay pagmamahalan amigo wala gyapon na ayo wala gyapon maayong hinungdan sangputanan. Pag humanan amigo, butang nga buo ang magic sarap. Kini lagi magic sarap. Maorali madadali na to. Nas kusina. Giing kitag magic sarap. Gigisian, gibubuan, awa na. Mao na to makapadag malasa amigo. O way duha amigo. Puway panganlangan-langan diha may tinai sa baksan. Giapin labod mga amigo kay para laging malasa makrima ang ato ang resulta sa tong sudan nga giluto dito ra na amigo giibobo arbadog unsa nang giibobo ada niya amigo pag human ana amigo pag humagbobo gila bayar gyapon maagyapon na amigo ato inutang niya po sa tindahan ni kuan nandole niyang iyang isagol wa man tay laing makuan ng amigo am tay laing matungnan mangutang raman ta kay kini may trabaho ni abi atas probinsya na wa kayo trabaho ba mao kini nagmantinela ta ani mga amigo kay wa man tay laing himo ni sa probinsya maoram to ni. Pagkatatawa daan amigo, akong gilunod ka ng karne sa baboy ihas mga amigo. Kuha ka ng okay para mahalo og mahalo ang tanang mga sauce mga amigo og mahibawan nato ang resulta unya mga amigo. Kay mga amigo, mas maayo yun ang magluto ta mga amigo na ay pagmamahal atong butangan pagmamahal love sa atong trabaho mga amigo.
Tanawa mga amigo. Maayo na mga amigo ang resulta niya. Puta tada na amigo after pila ka mga segundo mga amigo. Ato na napaghalo, ato na aunon og di na to pa dugay-dugayan kay kulos po na amigo. Muko ba? Dayon mugahi ang iyang unod. Ang sekreto sa pagluto ng karne sa baboy has mga amigo, dali ra mga amigo. Dili ra na po pa dugay-dugayan ng pila ka minuto. Sakpan na amigo, ug atong haonon ni karon taon. Ug salamat sa inyo mga pagtan-aw mga amigo. Bye-bye.